magagawa niya. Woo! Ay mga. Ada basket. Ito bang ini? Anday mong pagkuha. Idugit. Nakakuha lagi ka og kinason. Tanong ko ba ang sibut? Claro que. Bias pa daw ka kamot. Kaya para madali. Okay. Ah. Ha? Pero di ko. Ikan po? Ah. Hatak. Ha? Hatak. Hatak. Ito, nakakita ka. Naglutaw. Nahatak. Ito ah. Napay usan na hatak. Asa right? Oo, ara. Ara. Sutam kita. Kita. Tama. Napay mahatak. Usa. Nanara. Nanad to. Ni. Kita man. Dago gunon? Ano ba nagto? Ha? Bigay ko tayo. Gamay raw og unod ang kara. Ano ba nagto?
Pero nga, video ito kita. Isa ito ba? Ano, nakata ba? Kita man. Nakita man. Ano ba? Ang basket. Ada. Jalan. Dia apa deh? Apa kau? Mangga oh. Ito basket ng tuyom. Salamat sa Ginoo. Okay na. Okay, magpaan pa ta. Magpatamaga sa kuya karon. Kapite. Bago na po na no? No? Video ko lang. Dagko inyo ikuha. Kala na ako bato na. Ha? Kala na ako bato. Mangga. Babangin kong pamuk di has. Kan? Po. Babangin kong pamuk. Oh. Asa sama mo ah. Dili ra. Dia mangga oh. Madaling ako ang kamay. Yes, salamat Lord. Natag. Ito yung mga kay kuya. Sige na. Ligpay na kasi sige na. Pinasan ilahi na nala. Salamat sige na mga. Ito yung kuya mga. Fokus sa to gatas, inom sa gatas na to. Ha? Inom sa gatas, subay ka rin. May mapulinom gatas. Nah, di na ba yung matalit ng trabaho? Tawag ka to si Haril noon. Di ka mo tawag, direct ka lang. Ha? Maramang po.